Palayon sa nili kasama ang LTFRB 11 na nawagan sa mga PUV drivers nga musunod sa schedule sa ilahang payout. Atong saro ng kompletong detalye sa report, Radyoman Gretchel Igot. TXDC Radyoman Report. Nagbili og usa ka pahibalo ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kun LTFRB Region 11 sa mga public utility vehicle kun PUV drivers nga nakadawat og text message nga daling mo adto sa maong opisina sa sektor sa Bagao Galiera, Davao City ug sundon ang nakabutang nga schedule alang sa fuel subsidy. Kini sumala sa gipagulang impormasyon sa LTFRB Region 11 Facebook page adlong Domingo, Abril 26 ning tuiga diin giingon sa maong mensahe nga ang mga anaa sa listahan lang ang makasulod sa opisina ug mamahimong beripikahon pinaagi sa QR code. Gipahinumdum sab ang pagdala og driver's license ug photocopy nga adunay tulo ka pirma. Ingon man alang sa mga representante, gikinahanglan sab ang SPA ug valid ID. I-photocopy kini dayon pirmahan og ikatulo ka beses. Lakip ang photocopy sa driver's license sa girepresenta. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Gretchel Igot, Tatak, Aranan. Tatak RMN.